Hindi. Pastar. Greatest. Pastar. Mas lami pa ni siya kasi Milo. Milo, tabang. Luod sa Milo. Kita niya ko, Loy. Anak ni mo lang. Kikay ko. Munti. Ay, ako. Munti ka Kamay. Munti lagi. Ano ba ito sa mga karaan? Wate daw, di Milo. Di siguro tinaod ang flavor. Imuha ng anang Milo katapos na bunglawi niya. Kana ini mo ma. Siya init munti. Wala na kay mo lang din kay ko na minum ng Milo. Patigyan na magsasabi. Naa magani na katong nakatimpla ko nga pagyabon ako sa isa sa sasingan na ay murag ka ng suko sa wati. Di ba yan? Wati man ang Milo, cultured ba? Kanang wat, kanang Milo. Ma'am, maklaro kayo mo kuno ko pagayo. Kan anaan na simutan na ini pagpunta na. Kaniba parte yung nagsahat eh. Plastar. Nama ingan sila mo sa una ingon siya ko nga wati ba ng Milo. Doon siya. Oh, kay kami nagbuhi. Agay. Kay mahal man akaayo. Agay. Buhi sila te. Naka-deliver daw sila. Pulo ka max pagkasunod daw nila. Pagkasunod daw nila pagkabuntag nawa ni ba max nawamot eh. Agay ko. Nalugi sila mawa na nila. Sakit kamay. Agay ko. Galit man na. Agay. Siguro na siguro. Sakita. Siguran siguro. Butangan na nilang mga kuan. Galingon greatest isa may Lami siya. Ano ko itong ani? Awas ako. pero kana tong privilege white ko tapos kaayo. Hindi white tangan akong stick at kape. Tama dyan. Kayo. Grabe sakita. Ano paligo man. Yan siya may sakita eh. Wala tanduay guro ligid ana red horse. Sige na dito kay. Nani na. Agay ko. Tapos ko. Alam niyo dito sa ilahan inyo balay. Okay. Sakita dyan ay. Naman na siya kanang wifi ba? Sakit kamay. Pag sa balay ay mamanito ka ng kuan. Nani naman ni sa una. Kung ako na nagbangon. Ya, dayan ako ay magkontra dito sa upan na kabuhay ako. Unay kay stada. O ganitong nagikabuntag tihangtod na lang sa nabuntag tong New Year kay pila ka kiss nga rigor. Duha ka kaon oy. Nya, kanduway. Gawa lagi na siya tulog-tulog. Oh, mo kayo ng tandoy gid. Pagmata na ko, mata pa siya. Napin mo gid host eh. Noon na. Butang. Pastar. Sakit kamay. Gusto mo yung nasad na. Load. Katong nagpahilot akong atong Agoy. nanawag ko dali. Ako. Ya ba nakahilot Kita ko ba? dali. Katong kanang tong papas akong gaga akong pahilot dire. Katong Kita nanawag ko. ko nga dili ni muri nga number katong tawagan ako hapon. Anak mo hotel sa ano? Kul, sa mana kul? Papa Sa ko man kanya kaayo. tulay sa Agay ko. Ala, scroll na ako sus bagmigay kay nakita na ko kana number dito kanito sina ako Agay. dagan. Usang mo ganyan ako sakita mo na ko. Agay. Agay. Ano man ako ilaw, tiwa kay laing number ko. Agay. Na ang sa Facebook. Ako sa tan-aw. Tako ala tangan ko ni. Agay. Sa di. Magpupot dito di ayo gilot. Sakita ko loy. Unsa mo tukol? Kanan to tulay to sa rayon mo. Sakita oy. Hindi lang kita tinodon ay sunod na lang. Kuya na ibig ko eh. Kabuya tinday.